Hingpit na nga andam ang Commission on Elections dinhi sa probinsya sa Sugbo alang sa umaabot nga barangay ug SK elections. Kini matud pa sa COMELEC Cebu Province Spokesperson Omar Mamalinta nga ana-ana sa ilang mga kamot ang opisyal nga mga balota nga gamiton alang sa piniliay. Atong preparation is already very good, no, in terms of the manpower and of course deployment of the election documents and paraphernalia and even the accountable forms. I'm speaking of the official ballots no niabot na sa AMUA in various municipalities and cities in the province of Cebu as well as in COMELEC Region 7 in general. So just like in the province of Cebu and COMELEC Region 7, we are 100% ready for the BSKE elections. Pahimangno sab sa COMELEC sa mga magpapili karong eleksyon nga responsable silang mangulo og tangtang sa mga campaign materials nga anaa sa mga punuan, linya sa kuryente ug uban pa. Kini alang sa ikaduhang hugna sa simultaneous nationwide Operation Baklas karong October 28. Ug matud pa ni Mamalinta nga og dili pa gihapon makuha ang mga campaign materials sulod sa tulo ka adlaw gikan sa Operation Baklas, mamahimong ma-disqualify ang kandidato sa iyang pagdagan. Tagan po gitawag natong due process ang mga kandidato like within 72 hours they have to reply sa atong notice nga i-serve sa ilaha no. So na photo ipakita tong evidence no. So whether ilaha na o dili kinahanglan dili tangtangon. So inigbalik after 3 days 72 hours na agihapon, so that's the time nga pwede po nato mapasikaon og disqualification of a particular candidate. Mas gipangusgan sab sa COMELEC Cebu kauban ng Police Regional Office 7 ang Operation Kontrabigay Program o ang pagdakop sa mga makitang mag-vote buying o vote selling. Matud pa ni Police Lieutenant Colonel Gerard Pilares sa PRO7 nga padayon ang kapulisan sa ilang pagpahigayon og police operations sa matag syudad ug lungsod mahitungod sa Kontrabigay Program. Dugang panipilare nga giauhag nila ang publiko sa pagpahigayon og citizen arrest sa ilang mga maaktuhan nga mohatag og kwarta sa mga butante. Any citizen, even if you are not a law enforcement officer, you can effect arrest if a crime is committed in your presence. So citizens arrest can be done, but if you want to get the assistance of the police, we are there. And we will respond and we will do our duties as mandated. Quote in the act, makita nga nagpalit or nagbaligya og votes, then we will be conducting arrest and apprehensions. Mamahimong mo coordinate sa COMELEC ug kapulisan pinaagi sa hotline sa ilang Kontrabigay Complaint Center. Aron mas mahatagan og ngipon ang maong programa, adunay witness protection program alang sa mga moduol ug mosumbong sa ilang buhatan. Sa laing bahin, gipahigayon kagahapon ang send-off ceremony sa kapin 3,000 ka mga pulis ug sundalo nga gidestino sa COMELEC 7. Mipasalig si Pilare nga non-partisan ang maong mga security personnel ug walay gidapigang politiko. We will be deploying professional and non-partisan police officers. We are aware of the requirement of political neutrality. Your police will be neutral. We will do our duties without any reservation and without favoring any candidate. So let us make this election a safe, secure and fair election. Of course, Undas 2023, let us make this very safe also. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.